Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 15, bersikulo 36 hangtod sa 41. Ang giingon diri, "Human ang pipila ka mga adlaw, miingon si Pablo kang Barnabas, 'Balikan nato og bisitahon ang mga kaigsuonan sa matag syudad nga atong nawalihan sa pulong sa Dios ug tan-awon nato kung kumusta na sila.' Gustong ikuyog ni Bernabe si Juan nga ginganlag Marcos uban kanila. Apan makusganong miingon si Pablo nga dili angayang dad-on nila si Marcos tungod kay mibiya na kini kanila didto sa Pampilya ug wala mipadayon sa buluhaton kauban nila. Ug adunay nahitabo nga hait nga dili pagkauyonay sa ilang duha, nga maoy hinungdan nga mibulag sila sa usag-usa, ug gidala ni Bernabe si Marcos kauban niya ug milawig padulong sa Sipre. Apan gipili ni Pablo si Silas ug mibiya sila human sila itugyan sa mga kaigsuonan ngadto sa grasya sa Ginoo. Ug mibiyahe siya ngadto sa Syria ug Cilicia nga gipalig-on ang mga kasimbahanan." Nagtuo ko, mga kahigalaan, nga kining subo nga panghitabo na record sa Biblia aron kita mapahimangnuan. Nakita nato diri ang makaguol nga higayon nga bisag ang mga hamtong nga Kristohanon makabaton gihapon og dili pagkauyonay sa usag-usa. Nagtuo ko nga gimbut-an sa Balaang Espiritu nga ma-record kining maong maot nga sugilanon sa Biblia aron malikayan nato ang sipyat nga ilusyon nga ang mga sulugoon sa Dios dili na masayop pa. Dili ka na tinuod, mga kahigalaan. Tanang mga sulugoon sa Dios adunay mga apan, mga kahuyangon ug kasaypanan. Nakita nato kini sa nahitabo kang Pablo ug kang Bernabe. Mga hamtong na nga Kristohanon apan nakabaton gihapon og dili pagsinabtanay sa usa ka higayon. Si Noe man gani na record nga nahubog kaayo ug naghubo samtang naglubog sa yuta. Si Abraham miuyon kang Sara nga iyang asawa nga makighilawas kang Hagar nga sulugoon ni Sara. Si Moses wala nakapugong sa iyang kasuko. Mao nga iyang gibunalan ang bato ug nakasupak sa sugo sa Dios. Mao nga wala siya makasulod sa yuta nga gisaad. Si Samson nailad ni Delilah. Si David nangabit kang Bathsheba. Si Pedro, mga kahigalaan, gilimod niya si Jesus sa tulo ka higayon, ug daghan pa kaayong madugang nato niini nga listahan. Ug sa atong teksto karon, nakita nato ang duha ka mga dagkong personalidad sa simbahan sa Ginoo nga adunay panagbangi ug maoy hinungdan nga nagbulag sila og dalan. Hilom ang Biblia kung nagkauliay ba si Pablo ug si Bernabe paglabay sa mga katuigan? Nagkauban ba sila og utro sa buluhaton? Wa ta kahibalo. Wala naka-record sa Biblia. Apan kung ako ang inyong pangutan-o, nagtuo ko nga nagkauliay sila sa ilang maayong kabubuton, pero wa ta kahibalo kung nagkauban ba sila og buluhaton paglabay sa mga katuigan human niadto nga mga panghitabo. Ang klaro lang nga naka-record mao nga si Juan Marcos, ang batan-on nga lalaki nga hinungdan sa panagbangi ni Pablo ug ni Bernabe, giila na ni Pablo human ang pipila ka mga katuigan gikan niadto, ingon nga galamiton kaayo sa buluhaton. Naka-record kini sa Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11, Kolosas kapitulo 4 bersikulo 10 ug Filemon bersikulo 24. Giila ni Pablo nga galamiton kaayo sa buluhaton si Juan Marcos. So nahimong galamiton si Marcos, dili lang alang kang Pablo, mga kahigalaan, kundili alang sa tanang mga iglesia, sa tanang mga katuigan, tungod kay siya man ang nagsulat sa pinakaunang ebanghelyo nga mao ang balasahon sa Marcos. So nagpakita kini kanato nga valid diay ang tsansa nga gihatag ni Bernabe kang Marcos. Mao nga makusganon gayud siya nga iyang ikuyog kini sa ilang buluhaton sa misyon. Karon, sakto ba si Pablo sa tanan ug sipyat si Bernabe sa tanan? Nakita na nato nga parihong bugat ang ilang mga rason. Alang kang Bernabe, hatagan og tsansa si Juan Marcos, apan alang kang Pablo, dili sa kay hilaw pa, dili sa ikuyog sa buluhaton sa misyon. Apan nganong wala man nila masulbad ang ilang dili pagkauyunay, mga kahigalaan? Diri nato makita ang pareho nilang sayop. Wala gayoy hint nga naka-record niini nga chapter nga mihunong sa sila sa ilang panaglalis ug miampo sa Ginoo aron malamdagan silang duha. Nagpadayon lang tingali sila sa ilang panaglalis. After all, aduna man unta sila'y pribilehiyo nga madunggan nila ang tingog sa Ginoo. Apan wala nila kinibuhata, mga kahigalaan. So pareho silang saypan. Ikaduha, wala gayud tay makita nga hint nga nangayo sila og tambag sa mga kaigsuonan sa iglesia. Klaro man kaayo nga kadto nga isyu walay scriptural warrant. So pwede rang kuhaon ang pulso sa mga kaigsuonan. Nagtuo gihapon ako nga ang panggobyerno sa iglesia, kombinasyon sa federalismo ug demokratikong pamaagi. Mao kini atong leksyon ni adtong miaging semana. Sa mga kaso nga adunay klarong basihan sa Biblia, pwede rang mo decide ang mga pastors kung unsa ang angayng buhaton sumala sa sugo sa Biblia, dayon ipasabot ra sa mga miyembro pagkahuman. Apan sa mga kaso nga walay klaro nga basihan sa Biblia, sama sa pangutana kung ikuyog ba nila si Marcos o dili, wa may naka-record sa Biblia ni adto. Pwede ra man unta nga kuhaon ang pulso sa mga kaigsuonan sa iglesia. Apan wala sila magpatambag, so pareho silang saypan, mga kahigalaan. Usbon ko, kining maot nga panghitabo nga naka-record sa Biblia, na record alang sa atong pahimangno. Aron nga kung mahitabo ang mga kaso nga susama niini, malikayan na ang tumang panagbangi. Kinahanglang likayan gayud nato ang tanang matang sa dili pagkauyunay sa sulod sa iglesia. Apan kung mahitabo gayud kini, hinaot nga makugihon ang tanan nga may kalabutan sa kaso nga konsultahon ang Biblia ug magpasakop sa nahasulat niini ug labaw sa tanan, magampo imbis nga paundayunan ang dili maayong gibati. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang subo nga kamatuoran sa atong mga apan kahuyangon ug kasaypanan. Ikaduha, ang makahupay nga kadaugan sa grasya sa Ginoo. Ug ikatulo, ang pipila ka mga praktikal nga aplikasyon. Mudangat na kita sa unang punto, ang subo nga kamatuoran sa atong mga apan, kahuyangon ug kasaypanan. Misugyot si Bernabe nga kumpletuhon nila og utro ang ilang orihinal nga team. Si Pablo, si Bernabe ug si Juan Marcos. So ilang giimbitar or giimbitar ni Bernabe si Juan Marcos nga iyang igagaw nga kanhi assistant nila didto sa Sipre apan mibiya kanila didto sa Pampilya sa wala pa sila mitunga sa mga bukid didto sa Taurus. Ug isip anak sa pagpalig-on o son of encouragement, mao kadto ang bansag kang Bernabe. Tungod kay tagalig-on gayud kadto siya sa mga nangaluya. Gusto ni Bernabe nga hatagan og ikaduha nga tsansa si Juan Marcos nga mukuyog kanila sa ilang ikaduha nga pagpangmisyon. Ug nagtuo gayud ako nga maayo ang intensyon ni Bernabe sa gusto niyang mahitabo. Apan wala miuyon si Pablo niini, mga kahigalaan. Wala gayud miuyon. Ug ang negatibo nga reaksyon ni Pablo, instant gayud ug makusganon tungod kay dismayado kaayo siya sa gibuhat ni Juan Marcos niadtong miagi. Alang kang Pablo, disqualified na si Juan Marcos alang sa buluhaton sa misyon. Apan lahi pod ang nakita ni Bernabe. Kumbinsido siya nga pwede rang hatagan og ikaduha nga tsansa si Juan Marcos nga mapamatud-an niya nga siya matinud-anon. Gusto na kong masabtan sa atong mga tigpaminaw karon nga kinaiya na gayod kadto ni Bernabe ang pag-encourage o paghatag og tsansa sa uban. Gani niadtong nahadlok og nagduda ang mga kaigsuonan sa Jerusalem kung tinuod ba gayod nga nakabig si Pablo ngadto kang Kristo nga kanhi manlulutos sa simbahan, si Bernabe ang naghatag kaniya og tsansa ug nagrepresentar kaniya sa mga kaigsuonan. So mao pud to ang gibuhat ni Bernabe sa iyang igagaw nga si Juan Marcos. Gusto niyang hatagan og ikaduhang tsansa. Mga kahigalaan, realistic ra gayod kaayo ang Biblia. Wala gayod kini naglipod-lipod sa pag-record sa mga maot nga sugilanon nga nagpakita sa mga kahuyangon sa mga sulugoon sa Dios. Si Pablo ug si Bernabe, lawom na kaayo ang kasinatian nila sa usag-usa tungod kay nag-unungay na sila sa daghan kaayong mga kalisod ug mga panglutos sa ilang pagpangwali sa ebanghelyo. Apan sa kalit lang, naputol ang tanan nilang partnership. Gumikan lang sa usa ka batan-ong lalaki nga disqualified na alang kang Apostol Pablo apan gustong hatagan og tsansa ni Bernabe. Di ba subo kayong pamalandungon kini, mga kahigalaan? Apan gitugot ra kini sa Dios nga ma-record sa Biblia aron dili nato ipakaidolo ang bisan kinsang sulugoon sa Dios. After all, dili tawo ang bida sa buluhaton kundili si Hesus Kristo lamang, ang atong bugtong Dios ug manluluwas. Ang mga tawo adunay apan, adunay sipyat ug adunay kahuyangon. Apan ang atong buhi nga Dios, gamhanan, balaan ug dili gayod masipyat. Unsaon man nato kini pag-apply sa atong kahimtang, mga kaigsuonan diha kang Kristo? Ang mga pastors, daghan gayud kaayo og mga apan. Kami, daghan kaayo mi og kahuyangon og kasaypanan. Ang miyembro sa simbahan, pareho pod. Daghan pong mga apan, kahuyangon og kasaypanan. Mao kana ang kamatuoran. Apan kahibulungan gayud kaayo nga ang mga katawhan nga huyang, diferensyado og depektuso gigamit gihapon sa Dios aron masabwag ang ebanghelyo ug mapalambo ang iglesia sa Dios. Ug kini tungod lamang sa grasya ug gahom sa atong buhi nga Dios. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Karon, unsa may atong attitude kung makita nato ang mga kahuyangon sa atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo? Atong libakon? Atong dauton? Adunay giingon ang Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8 nga love covers multitudes of sin. Ang gugma nagtabon sa daghan kaayong mga kasalanan. Kung makaya pa nga tabuna na lang nato og gugma ang mga kahuyangon sa uban, ato kining buhaton, mga igsuon, tungod kay kita mismo aduna po'y mga kahuyangon. Pero buot kong linawon kini, mga kahigalaan, kung adunay kalabutan ang sipyat sa mga major doctrines of Christianity, kinahanglang mobarog kita alang sa kamatuoran. Apan kung kahuyangon lang kini sa pagkatao, sama sa init ug ulo o nakaistorya og sakit nga mga pulong, kung pwedeng tabunan og gugma, buhaton nato kini tungod ug alang sa kalinaw. Adunay ganti ang pagpasensya tungod ug alang sa kalinaw ug panagdaitay. Mao kini giingon sa Biblia. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang makahupay nga kadaugan sa grasya sa Ginoo. Kung mag-focus kita niadto nga maot nga panghitabo, mura og ma-discourage kita. Ma-discourage gyud tang magtan-aw sa duha ka hamtong nga mga Kristohanon, magwalali, haligi sa iglesia, apan nagkabangi, nagkabikil, wala nag-uyonay sa usa ka butang. Maka-discourage gayud kini tan-awon. Apan kung atong tan-awon ang kinatibuk-an, misangpot gihapon kini sa kadaugan sa buluhaton ug sa kahimayaan sa Ginoo. Kay ngano man, unsa may nahitabo ni Juan Marcos human sa panagbulag ni Pablo ug ni Bernabe? Well, atong masabtan sumala sa ubang bahin sa kasulatan nga giugmad siya ni Bernabe ug gibansay aron mahimong hamtong nga magbubuhat sa parasan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao nga pila ka tuig ang milabay, sumala sa gikaingon ko na kaganina, si Pablo na mismo ang miila kang Juan Marcos ingon nga galamiton kaayo sa buluhaton. In fact, na-train gayod kaayo si Marcos ni Bernabe. Dayon pagkahuman, na-train pa gayod siya og dugang ni Apostol Pedro. Mao nga nasulat niya ang Ebanghelyo sumala kang Marcos. Sa arrangement sa Bagong Tugon, ang Marcos ang ikaduha nga balasahon human sa Mateo sa Bagong Tugon. So sa usa ka bahin, sakto si Pablo sa iyang dili pag-uyon nga ikuyog si Juan Marcos sa ilang ikaduhang misyon tungod kay hilaw pa kini ug dili pa andam. Apan sakto pod si Bernabe sa iyang pagbarog alang kang Juan Marcos aron mahatagan kini og ikaduhang tsansa. Iyang gibansay ang maong batan-ong lalaki ug wala niya pasagdahi. Nakita niya ang potensyal ni Juan Marcos ug wala siya musurrender sa pagtudlo kaniya. So bisan pag wala nagkasinabot si Pablo ug si Bernabe niadtong higayuna, apan pila ka tuig ang milabay, misangpot ang panghitabo sa kadaugan sa grasya sa Ginoo. Mas napalapad pa hinuon ang buluhaton. Unsa na lang kahano kung misugot pa si Pablo nga ikuyog si Juan Marcos niadtong tungura? Basin og dili maayo ang resulta. Apan unsa pud kahano kung gibiyaan ni Bernabe si Juan Marcos ug iyang gipalabi ang pagkuyog kang Pablo sa ikaduhang misyon? Unsa na lay mahitabo kang Marcos? So klaro kaayo nga ang grasya sa Ginoo adunay gahom nga magmugna og kaayo taliwala sa mga pait nga sitwasyon nga nahitabo. All things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Mao kini giingon sa Roma Kapitulo 8 bersikulo 28. Posible diay nga dili magkasinabot ang mga maayo ug hamtong nga mga tawo sama kang Pablo ug Bernabe. Mao kini ang usa sa mga sakit nga kamatuoran sa kinabuhi nga kinahanglan natong dawaton. Ang nakita ni Pablo lahi sa nakita ni Bernabe. Wa gyud sila nagkatakdo. Alang kang Pablo, unsa may mahimo ni Juan Marcos sa misyon nga dili pa man kini andam, hilaw pa. Apan ang nakita ni Bernabe, unsa may mahimo sa Dios alang kang Juan Marcos. Hatagan nato og tsansa ang bata tungod kay wala pa mahuman ang Ginoo sa pagpanglihok kaniya." Mga kahigalaan, duha ka managlahi nga pananaw nga wala gayud nagtakdo ni adtong higayuna. Mao nga nagbulag na lang sila og dalan. Apan dalaygon kaayo ang atong Ginoo tungod kay misangpot kini sa kaayuhan sa iglesia ug sa mas halapad pa nga buluhaton sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. So far, si Pablo ug si Silas ang opisyal nga gisend out sa iglesia alang sa misyon ni adtong higayuna. Apan bisan pa niini, wala gihapon pasagdahi sa Ginoo si Bernabe ug si Juan Marcos. So posible nga usbon sa Ginoo ang partnership sa ministry. Apan magpadayon gihapon ang buluhaton sa Dios bisag unsa pa ang nahitabo. Dili na si Pablo ug si Bernabe ang partners, kundili si Pablo na ug si Silas. Mudangat na kita sa mga practical nga aplikasyon. Atong basahon ang bersikulo 36. Ang giingon dire, "Human ang pipila ka mga adlaw, miingon si Pablo kang Bernabe, 'Balika nato og bisitahon ang mga kaigsuonan sa matag syudad nga atong nawalihan sa pulong sa Dios ug tan-awon nato kung kumusta na sila.'" So nakita ni Pablo ang panginahanglanon nga malig-on kanunay ang mga iglesia nga natanom sa ilang unang misyon. Sama sa maayong mag-uuma, mga kahigalaan, wala lang nagsabwag si Pablo sa binhi sa ebanghelyo, kundili iya pod nga gi-check ang mga tanom nga nanubo aron dili sila mga matay. Nakita niya ang panginahanglanon nga bubuan ang miturok sa iyang gitanom nga liso sa ebanghelyo tungod kay mga hingkod pa sila nga mga kinabig. O gilibutan sila og mga pagsulay, mga paglutos ug uban pang mga babag sa ilang himsog nga pagtubo diha kang Kristo. Ug mga kaigsuonan, gawas pa sa pagpanangyaw sa ebanghelyo, ang buluhaton sa misyon aduna po'y tinguha nga pagalig-unon ang lawas ni Kristo nga mao ang iyang iglesia. Nanginahanglan gayud kaayo nga ang simbahan sa Dios kanunayng malig-on tungod kay aduna kitay kaaway nga mao si Satanas nga gidescribe sa Biblia nga susama sa leon nga nag-agulo nga nangita og iyang tukbunon. Sa laktod nga pagkaistorya, kanunayng nagaatubang og gubat ang simbahan sa Dios. Bugat kaayo kini. Mao nga kinahanglang mapalig-on kanunay ang mga katawhan sa Dios. Ug unsaon man pagpalig-on, ang kanunayng pagwali sa pulong sa Dios, insaktong pagpakaon sa pulong sa Dios, mao ang pagpalig-on sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang angayan nga akataron sa mga pastors kanunay, ang pag-alima, pag-atiman ug pagpalig-on sa mga katawhan sa Dios. Mao nga gikinahanglan nga siya mismo adunay lawom nga relasyon sa Ginoo aron ang mga kaigsuonan diha kang Kristo makabaton usab og lawom nga pag-ila kaniya. Ug gikinahanglan usab nga ang pastor kugihan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kugihan nga mukaon sa pulong sa Ginoo aron aduna siya ikapakaon sa mga kaigsuonan diha sa iglesia. Ang buluhaton, mga kaigsuonan, wala nagaagad sa katakos ug abilidad sa tawo. Tungod kay ang tawo aduna po'y mga kahuyangon. Nagbikil man gani si Pablo ug si Bernabe nga mga hamtong naman unta to nga mga Kristohanon. Mao nga pinaagi ra gayod sa grasya sa Ginoo mulahutay ug mulambo ang iyang iglesia. Alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, hinaot nga dili kamo mag-focus sa kahuyangon sa mga Kristohanon. Walay Kristohanon nga walay kahuyangon. Apan dili maayo, mga kahigalaan, kung himuon nimong babag ang kahuyangon sa mga magtotoo aron dili ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mudangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan. Sa adlaw sa paghukom, dili ikaw makapangatarungan sa Ginoo nga Gumikan man gud sa mga Kristohanon nga maot og kinaiya alang kanimo, mao nga wala ka mudangop kang Kristo. No. You can never have that as an excuse. Dili ang imong gikapandulan nga Kristohanon ang manubag alang kanimo, dili gayod. Ikaw ang manubag alang kanimo, higala. Ug wala kay ikapanubag tungod kay wala kay ikabayad sa tanang silot sa imong sala. Apan gipaagas ni Jesus ang iyang dugo didto sa krus kausa lamang alang sa tanang panahon, aron ang tanang maghinulsol sa ilang sala ug musalig kaniya ingon nga Dios ug Manluluwas, mapasaylo ug mahinlo sa tanan nilang mga kasalanan. Ug ang maayong balita, mga kahigalaan, walay balibaran si Jesus nga bisan kinsa nga muduol ug mudangop kaniya alang sa kaluwasan. Buhata kini karon, higala, samtang si Jesus muluwas pa. Moabot ang takna nga dili na siya muluwas kundili muhukom na sa adlaw sa paghukom. Busa ayaw og usiki ang higayon, higala. Paghinulsol sa imong sala karon ug tawag kaniya alang sa imong kaluwasan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Unang Pedro, Kapitulo 4. Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhia, kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos. Kay kinsa kato nag-antos niining kinabuhia, dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon, pagkinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon, ang mga walay pagtuo na hibulo nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.